Laumang mupaspas na ang lihok sa mga pasahero sa Davao International Airport, human nadawat na ang dugang 500 ka brand new luggage trolley. Sumala sa tagdumala sa Davao International Airport, usasa nagkanugay na nga problema sa airport mao ang kakulangon sa luggage trolley. Tuig 2017 ug 2019, pakyas nga makaprocure og dugang nga luggage trolley ang Kaap Central Office alang sa mong airport. Tuig 2020, tungod sa pandemya, wala na sa madayon ang pag-procure sa dugang mga trolley kay gihatag sa Kaap sa Bayanihan Program sa gobyerno ang budget alang niini. Maong mapasalamaton ng Kaap Davao sa Davao City LGU kauban ang usa ka multi-sectoral association sa ilang gitunol nga luggage trolley. Sa kinatibuk-an, anaa na sa 706 ang luggage trolley sa maong airport. Right now, CAP is really working hard. No, among CAP Central Office is working hard to source out funds para by next year makapalit nami og mga airport luggage trolleys. Kasi by and large, dili naman si Davao under CAP, no? Dili si Davao lang ang may problema gid ani.